Mayong buntag mga idol, salamat kay kayo mga idol nga nintanaw mo sa kuang video karon mga idol. Karon nga video mga idol nagtadtad ko ni akong isuruyay nga isda mga idol. Lami kay nga isda mga idol kay barilis ni siya nga kuan pud kayo kining presko. Lami po ni sa kinilaw mga idol. Ako ra day nagtadtad ani mga idol kay kung ako po ning ipatadtad mga idol lamang goy bayad pod 100 pesos may na lang ng 100 dako na kay ng tabang nato sa matag adlaw munang ako lay nagtadtad ani nga pagkahuman akong tadtad ani mga idol ako na po ni isuroy sa akong mga suki nga mga buutan kaayo mga idol. Nagpasalamat po ko ani nila kay kung wala ni sila mga idol, wa po ko'y mahalin ani sa kuwang baligya mga idol. Unang dako kay pasalamat ani sa akong mga suki kay kanunay gud sila nagsuporta sa kuwang mga baligya kay mao ra man gid ako ang pangita mga idol. Wa man tay laing pangita ani mga idol kini ra man gyud pagpamaligya og isda. Dako jud og pasalamat ani sa Ginoo mga idol nga mao po niyang gihatag sa kuwang nga trabaho. Nagpasalamat po ko sa inyo ha mga idol kay bisan way lami ni akong video nga inyo ha gyapon gi tan-aw mga idol. Salamat jud kayo mga idol. Ko jud kay kog pasalamat sa inyo ha nga sige ra gyud mo suporta sa ko ang mga video bisan walay lami tan-awon. Sige ra man tani pangisda. Halos man taga adlaw taani isda ra man ito ang mao ra po ni ako ang trabaho mga idol. Pagpangisda. Salamat kayo mga idol. Palihog lang po kog share ani kung balahago wala gud mo ganahe mga idol basta i-share lang ninyo adako na kay ng tabang para sa kuha mga idol nya palihog lang po kog follow mga idol kay para mudaghan po ni ako ang mga amigo diri sa Facebook mga idol basta magka-follow sa kuha mga idol ako gyud ang amigohon mga idol para ganahan po sila mo tan-aw sa kuang sige og mamaligya og isda mga idol. Nara mga idol lahi na po ni akong gikiskisan mga idol kuha na po ni malasugi mo ni lami kayo kuanon mga idol kilawon mga idol kini malasugi kay tamis-tamis ang kuan ani unod na nindot po kayo ni sa tinula mga idol kini malasugi guwapa ba kayo ni og unod mga idol sama ka guwapa sa nagtan-aw mga idol gusto pa ni sa mga ligya ay og isda mga idol kini ako ang gitadtad nga malasugi mahal-mahal lang gyud ni siya mga idol kay ang kilo ani ron mga idol tag 300 ang per kilo ani mga idol kini malasugi nga ang barilis 280 ra ako ang hatag ani mga idol mao na man gyud ning natay pamilya mga idol kay maningkamot naman gyud ta ani mga idol para lang mabuhi atong pamilya mga idol masuportahan sa panginahanglan nila tabangin lang pud ko ani og share mga idol sa ako ang mga video nga gi-upload mga idol ako na kay tabang para sa kuha mga idol may na lang mga idol maluoy ay si Facebook ani mga idol madaghan na po ni ako ang baligya ang isda mga idol. Daghang kayong salamat mga idol nga inyo hagong gitiwas og tanaw akong video. Salamat.